Saba kay mga iro guys, kay di ako are. Di ako aras babaw. Kuan nilhig ko guys oh. Na pamahuman. Pamahuman daghan akong siligonon oh napaditos atubangan guys. Ang kaayo pa akong siligonon unya. Nang mata ko mga alas 8 na ko ni mata guys. Nagsalig lagi kay wa diri ag-amo guys, nagsalig. Wa ba mabot sila ang igsuon siguro mga udto pa to or mga hapon baka maabot sila pohon. Di mo lagi na nagsalig ko. Wa ko matag sayo kay no lagi. Wa diri at kamera ari kong anak. Mao lagi mao pay pagpanilhig na ho, mao pay pag sana ay panikay-sikay, mao pay pag nang lawg pa kos isda mga koy di nang lalawgan dya agkuan na laman pa ko dya silang masya wa pay pamahaw guys kayo ako pudo po ko'y pamahaw naglungag pa ko kay mao lagi nagtiwas ko nanilhig pa ko dya pa paning limpyuhan ni dinhing tibok palibot balay kay maabutong amoron so maingon dato mabutong amo dya daghan kasog siligonon hong suon mao lagi amo man yung amo may akong hinganang akong igsuon kay tinuod man po daw man po ang amo akong amo ako ra po igsuon kay naman ko sa ilahan na narbaho lagi dya mao na nga manglimpyo sa paris palibot kay mo iabot ing adto way kay istorya dayon ra ba diri ingon ay ano mamang kapanil he kun sa may gibuhat nga kamo ra man diri maingon oh. Mingon baya na guys pod basta nay makita sa panimalay nga hugaw na say pang makita nga dili siya ganahan mo istorya baya dyan po na di dyan naingon nga magkapin-kapin nag-istorya kay istoryahan kay igsuon na po nagsalig na ay makita nga hugaw maunsa diha muna nga manilhig sa ko guys di ako mga alaga guys oh good morning sa akong mga alaga good morning guys good morning wa pa silang kain guys kay maulagi mo na manilhig sa akong tiwas guys ay human adto na pug ko adto oh dilig na daghan kadug siliganan kay naalagi avocado are oh daghan kadug mga tanom oh daghan kaayog mga kuan guys daghan kaayog mga kahoy-kahoy mao na nga daghan kaayog sagbot ikabuntag kada buntag jud na guys lain pa ni kahapon ay lain pa ni kahapon naapay hapon ani napay sisyon na ni gahapon another na po di gahapon na po dahang mga dahon mga tagak di kay kabuntag na buntag hapon daghan kaso kay daghan lagi kadug kahoy ari daghan kahoy daghan po mga tanom kay hilig lagi sila po mga kahoy dili pamutlan kay kuno ang kahoy dako kayog ikatabang guys kay makapadaog kuan equivalent namang kung kuno na og aircon daghan kag kahoy sa among palibot kay tungod lagi ng bugnaw bugnaw siya masagda ka ng kahoy bugnaw ang palibot na milk po guys Oko ikaw ko saba kayo mga alaga guys saba kayo continue ra po niya guys kay saba kayo iring guys kita sila iring sila ganahan sa iring so, balik tayo guys balik tayo ay nahuman ikaw jud nahuman nagho ang siligonon ari guys nahuman jud na ho jawa na na papakita lagi kay maglisod man ko magbidyo kun sa manilhig so man ho pagkuan jawa ang cellphone wa poy kabutangan wala poy stand maglisod ko mao na nga wala na jud na ho napakita na wala na lang na mapakita nga manilhig pa ko kay lisod lagi ko guys ato na po ko dito sa ubos ada pos ko sig balik ba sig kuan sige og ganang sunod-sunod dako ing ari guys oh la maglisod ko ing ani guys kaya ag usa ka kamot lagi nagunit sa cellphone nagusa gunit sa daspan og silhig mo ni kinabuhing vlogger kinabuhing vlogger lagi guys kay kani laging magkuan mag video sa atong kaugalingon mag vlog
lagi sa mao lagi ni. Maglisod ta kay maglisod ko guys kay kamot. Nagunit sa cellphone ako sa nagunit sa daspan og silhig ug butangan na sagbot. Ang si Kuko to adito guys nagpabilin. Wala din ni sunod. Ni sunod ay. Ya manilhig ta ko. Kay Ano ba ito itong amoron ko? Adyo sig samok-samok din ako ha. Bibig sigo kayo. Kao na ng tansan matunan ni mo. Gidagan jud. Gidagan jud guys. Matunan ni mo. Lisod og bersilhi guys nga. Usaray kamot gamito. Lisod kayo magsilhi guys. Usaray kamot gamiton nan saon na malang niko. Ko? Saon na malang ne? Uy, manglaba pa day kog tiwas karon guys. Kay gahapon mo lagi tuwa baya mahuman ang labunon gahapon. Sa karon na jud ning tiwason karon kaya ron ugma na po ko. Wala ko labunon kay karon guys. Mabuto ron na ho igsuon. Another labunon na po na naputoy daghang labunon na naputoy daghang labunon guys. Agoy Ginoo kun sa wow ra ba jud ning kamuton guys orang magbras ra ko mo ni magsakit na hong abaga dinhi oh. Kasakit ang abaga guys kay wala lagi na orang brasan kay wala lagi washing. Naguba among washing guys ja. Murag pulaan na siguro sila palit og washing kay murag kaduha na siguro to sila nagpalit og washing ja. Guba man sa mao lagi kay agwashing pud lagi kay kana ra man pong single nga washing nya murag dali ra maguba kay kana ra man gagmay kanang tag pila nang washing nga tag 4,000 man siguro nakapi ng washing nga ilang gipalit ja wara dantig mga 1 year siguro to akabot usa ka tuig guys naguba ja kay di lagi siguro makagwanta pud kay grabe jud pong daghanang labunon guys ay na di jud mahot naglabunon ka na daghanag labunon kita man jud mo sa labunon kari butangan pa rin og daw ni guys kay butangan pa ni og daw ni usa na ihay-hay kare puti ako pa ning humulan ni siya na daan humulan ja ugma na po na kuso-kusoon ugma po ho na kuso-kusoon ja nagatutua guys katong nay mga bedsheet na nay mga bedsheet ako jud narong ako dyan narong kuan tuwalya ako dyan itong kuanon manon dyan na ako dyan nang gumanog panilhig mamahaw ko guman man ng laba ako dyan itong kuanon guys kay murag gapon ako ra magapoy mulihok ana unja-unjao na ho dyan murag gapon ako ra gapoy mulihok guys o dilain mo na nga hoy gati asa patong anang ito analagay guys magsilhig ko taas koko po do koko ija po nga sundo nagsilhig. Saan na paghumanan ni Ron? Udto na raba. Tapos atubangan ako nga. Kung anon, silikon daon dyan na naman lang nga diha kay. Nas po ko magsisamok-samok guys. Sa kanang atubangan. Gidang silig. Hoy! Asa ba ka? Di mo naman na gidang silig. Koko? Ay bagudlungon gajud ka adonis Koko guys. Oy asa. Sobrang kulit ni Koko guys. Pero malingaw lang po ko. Malingaw lang po ko guys. Kay mo na ganahan ko mabuhi og kanang. Ay, ayaw. Ayaw ko. Tingnan nyo guys. Ape. Koko. Ape, ay naguba na ng sili. Baby, sotang kalbe. Sod. Muna guys nga. Sara no buhian no mabuntag sayo ja ikahapon buhian pud kay di na buhi usang adlaw kay magsige lagi ja masipot sa wara-wara masig kaon-kaon ana bisag unsay kaon mahadlok ug masakit guys kay sus Ginoo ko mamatay na po og hinilak ani sus Ginoo ko ato bitaw ni agi namong kuan guys mo nang di ko magtuwa og iro nga gagmay kay ganahan kung nay hagwa-hagwaon guys ba mo ang anak murag makapawa sa akong kakapoy kay katong hong anak hagwagwaon dalaga naman
Lisod na kayo guys, maghagbo-hagbo ako ato dalaga na. Mo niya ho di ko magpawa jog iro guys, di ko magpawag iro. Kay katong niagi po namong iro hinatag to sa mga classmates sa anak guys Mo lagi nasakit kay na late among pabaksin guys ba. Kinahanglan man jud ni iro baksinan lagi. Na late among pabaksin ja. Kuha nasakit. Parbo si ja mo dito sa gidag kanang gidadyo daw bet. Balag wa jud ko'y kwarta guys. Ikuha jud ko kwarta sa isuon kay akong gipabet lagi kay luoy ka jud maluoy ko sakit ang dughan. Mo jud wa jud siya matabang. Namatay jud siya na parbo siya. Mo nangan mutagam jud ko guys. Kanang na tutiki ata. Tagam jud ko mo na si Kuko nga hudong ampingan kay simba ko ka ang sakit agay lain na pong sakit sa dughan na sige ra jud hilak ra jud ko kay muwag tangan og lang muwag tangan mura po dog anak guys mura po dog anak sa Kuko na dali na ko dali na muna sa nga special na sila guys kay wa po na nagyan na sila og dugpod kay mao lang anarog dugpod kay wa tay kapalit katurang mga dagkong iro mo dugpod jud to kay ag tag-iyad to guys ako mang bayaw tag-iyad to ja naman sila ika-afford ipalit og dugpod ja dagko pud tong mga iro ay nga to kay mga bulin ja lisod man na sila og kanang kanon imong ipakaon kay magkalibanga man sila basta mga imported nga iro nang lang baw lang pus uban kaha depende ra pud siguro sa anad ja mo ning aho akong gianad og kanon ja agoy guys di mo kaog sardinas di mo kaog kanang wadyo sudan guys ba hong panag sardinas akong gisalon ja sabaw ganin how di abutang ang unod sardinas kanang corn beef di siya mo kaon mamili jud kamo upod mamili guys kamo mamili mo na sa nga usahay bisag wa koy kwarta guys palitan og barbecue kay di man mo kaon no nga hadto na silang ko anong kay sus Ginoo ko mura po nagahong anak tana dito nag-una na guys nag-una na diyan lagi na guys sus mura na yung mga pawagtang jud sa ang stress ang kakapoy ani si Kuko kana po sila masya okay adik ko alik kay manilita okay bisag dili ako tag-iyan ilang masya hilig ako sa aso bisag dili pa ako tag-iyang pinangga gihapon na nako sila kay kana si masya guys ako din nagam ana kan pa sa gamay pa na siya pagpalit ana murag pagpalit ana nila murag 5 months 6 months na siguro tos masya ja mo ako din nagam hantud karon mo na nga maluoy jud ko guys mura po nagahong anak bisag dili ako tag-iya anak basta ako'y nagam dali bisan pag kinsang iro nga makita kog iro guys maluoy ko mairing man sa diha samot nag iro kay mahilig jud ko sa iro guys mahilig ko sa aso ja magsakit ang dungan labi nag na iro nga kanang anas kuan daan ang makitaan ja murag pasagdaan ra gani sakit ang dughan magtan-aw kuante naman mo padayon tag panilheg hawa siya ay Kuko ka susud na dito ka susud tangkal susud na uy wala bugnuan ka ng milk tea ko mo na yung siligonon guys dagan sila buwak yung kapatid ko guys mahilig sa bulaklak mahilig magplanting damtiwas ako guys babay sa ta guys di madadod manilig ko lisod kong kupot sa cellphone babay muna guys sa susunod naman see you on my next vlog maraming salamat sa panonood guys kanang thank you for watching dayon huwag kalimutan guys mag like and subscribe bye bye magandang umaga guys good morning magandang umaga sa lahat maayong buntag bye bye